Ang pagpakaon sa mga gigutom dili gyud mahimo kun dili iagi ni Kristo. Mao nay atong hinumduman. Lingi ay mong tupad ing na nagpakaon kas gigutom, o kita-kita lang mao'y saligan, di gid ta kapakaon sa gigutom. Bisan pagdaghan kay tag pagkaon, bisan pagdaghan kay tag kwarta, maglisod gid tag pakaon sa gigutom. Karon ang kalibutan purting daghanag kwarta. Ang net worth sa kalibutan purti na gyung dako tungod aning ato mga industries, mga modern na business industries. Pero pagkadaghanas gigutom, millions ang mga gipanggutom sa kalibutan nga ang uban gani galisod nagkaon. Ngano man? Tungod kay ang Ginoo wa giapil diha sa mga business industries og sa mga pagpalambo nato sa atong ekonomiya. Wa na apil ang Ginoo ba? Mao bitaw nga diri sa atong ebanghelyo ni ingon si Jesus, gipanggutom naman ning mga tawhana niya og ato sa ning papulion, makuyapan po di dan ato ning pakanon niya kay mga 4,000 gudto mga tawhana. Unya ang ilang pagkaon 7 ra ka pan. Be, kamo kuno be, makapakaon ng 7 ka bukpan sa 4,000 ka tawo? Tubag. Mayo. Kanang slot, makatukod ka na og simbahan, makatukod ng mga building, kanang tag 100 pesos. Taka lang mo, di nakatukod oy. 100 pesos, makatukod ka nag building. Di man gitingali ka kaabot ang nagpliti para palit ngadto. Pero og iagi natos Ginoo, makatukod. Og unsa may paagi nga maagi natos Ginoo? Ihatag sa community. Ihatag sa pangulo sa community. Nga dinhi sa atong parokya, kinsa may pangulo dinhi? Kinsa? Father Siano. Ihatag ni Father Siano. Aron magsigi kog pasalamat sa Ginoo, salamat Ginoo, nahalina na sad mig salat, salamat Ginoo. Ana, unya i apod-apod ay na nato sa atong panginahanglan. Mo ni ron nga nag-anam tag ka-improve dinhi. Mo sa to'y gibuhat ni Hesus. Ang 7 ka pan giagi ngadto niya hasta katong pila ka buok isda. Nya nagpasalamat siya sa Dios. Paghuman, wa siya mohunong diha. Wa niya gisod siyang bulsa. Unsa man? Gipikas-pikas o giapod-apod ngadto sa mga tao. Nakakaon ba ang mga tao? Nakakaon. Nabusog ba? Matod pa sa Ebanghelyo, nabusog. Og doon na pagi sobra nga 7 ka bukag nga pan og isda. Nasubrahan pa. Mao na mga igsuon, why jutay, why daghan nga grasya nga dili makatagbaw sa tanang tao basta iagi natos Ginoo. Karon ang ato dinhing Pilipinas nag-antos tag maayo, ngano man ang atong mga kwarta wa moagis Ginoo, niagis bulsa sa mga hakog nga mga politiko. Millions, even billions and trillions tua nasango sa ilang bulsa. Gani daghan na nila ang mitug-an nga ila gyung gi-kickback ang mga budget nato. Malita-malita ang kwarta nga gi-deliver ngadto sa mga politiko nga mga kawatan o mga hakog. Wa ra ba gyud mangangkon, purti ra ba ka self-righteous gyud nila. Awa, pagoy na priso karong politisyan, ang napriso, ang kadtong mga mayukmok, ang mga vloggers, ang mga tawag nato mga whistleblower, maoy makuan, maoy mapriso, pero ang mga gitumbok, wow, eh. Mura sila Ginoo. Mao na iampo nato ug puy-an nato ang gipuy-an sa mga santos sama ni San Cirilo ug San Metodio. Ang ilang pagkamanagsuon, wa mohunong diha sa ilang balay nga moingon sila, "Kita ra gyud mag-atimanay, kita ra gyud maghiusa." Mao man gyud ato. Mao man sa niro mga politisyan, "Para ni sa akong pamilya, para ni sa among partido, para ni namo." Ila ra gyud ba? Ang gibuhat ni San Cirilo ug San Metodio, migawas sila sa ilang Pinoy-anan og sa ilang nasod gani og nagtukod sila og mga communities og mga kalihukan nga makapahiusa sa tanang mga katawhan. Ang kadtong di kasabot sa atong Latin nga pinulungan sa simbahan, nag-translate sila og mga Bible og mga bisan gani alphabet aron itudlo sa mga taong wa kadungog sa atong mensahe aron magkahiusa. Naningkamot sila para sa tanan, para gyud sa tanan. Gilingya imong tupad, ing na-apil ko sa imong budget. Ing na ba imong tupad, ing nagiapil ko nimo sa imong budget. Mao bitaw na dinhi kanang atong balaod nga palit yog slot. O bisan kanang atong balaod dinhi sud sa misa nga kung ang imong anak magsaba-saba, ang bata asa man dadon? Adtos gawas. Ngano man? Aron magkahiusa ta dinhi sa sulod. Ug ang bata sad, di sad siya mapurhisyo nga magsigig siyagit, sigig limbag-limbag. Ayaw ipamugos dire. Ngano man? Kay imo nang ipamugos, ikaw nga nagdaan ng bataa, di na ka concentrate sa misa, magsige na lang kag atiman. Nya ang imo sang tupad, kada hingi-hingi sa bata, magsige sa samok yan, samok yan. Ana sana, ang naa sa imong luyo, magsige sa yun. Mo sa ni siya mag batang samok ka na. Ah, wala, ang imong palibot di na nakakonsentrate, di ba? Nya isip imong generosity ngadto sa community, dad-a ngadto kay ang bata sad malipay man imong dad-on ngadto sa gawas kay di gud siya relax dire. Adto siya mohilak, adto siya mudagan, adto siya mukatawa, adto siya makig-istorya nimo, dili dinhi magtabi mo. Inana na siya. Mo na hinaut makasabot unta taani nga wa ta manghingilin og bata, gihatag lang nato unsay angay para sa bata ug unsa say angay sa atong formal worship. Mo na ingos Kristo, ihatag ni Cesar ang iya ni Cesar, ihatag sa Ginoo ang iya sa Ginoo. Mao sad na ang atong pagpaambit sa atong mga grasya. Ayaw tan-awa kanunay ang imong kaugalingon, tan-awa ang community. Karon bitaw, agabi ga-meeting mi, nitan-aw mi sa atong panginahanglan. Diri lang sa aspeto sa choir, nakahukom mi maghimo tag grand choir. Kay ga tagsa-tagsa ra man ning atong choir. Pag ingon gyud nako, magtukod tag grand choir para karong Lenten season ug sa uban pa nato mga services gikan karon naa dayon ni tug-an, ana dayon ni react. "Ay sus, pader, giswaya na na, di gyud mga pil." Sa ang paghimo grand choir nga di man mga pil. Nako, kinsa may di mo apil? Sila. Nako kamo, amo apil. Nako, kinsa may di mo apil? Sila. Ana sila. Nako kamo ni adin mo apil mo, mo apil. Nya ga-represent naman mo sa daghang choir, mga apil mo, mga apil. Aw di majority naman mo ni dinhi, himuon tani nga palisiya. Ang choir nga dili mo apil, atong taktakon gikan sa pagka-choir dinhi sa atong parokya. Ug mao na nay among naagrihan. Ang choir group nga dili mo apil sa grand choir, taktakon. Zaman, okay na dili? Kusga. Sige, i-apply sa na nato sa slot. Ang parishioner nga dili mo palit og slot, kusga. Taktakon. Taktakon gikan sa listahan sa Ginoo katong gitawag og libros kinabuhi. Ngano man daw na siya. Kanang 100 pesos di ka kapalit, daw ka. Sa usa ka semana or usa ka buwan di gyud ka kapalit anang 100 pesos, daw ka. Bisan gani estudyante makapalit ana. Kanang estudyante wa man ginay kwarta. Ingnon ta man ang way kwarta, pero makapalit og slot. Unsaon man magsakripisyo ang estudyante. Una, dili siya mo snacks. Ang iyang mga snacks, iyang tigomon. Ikaduha, di siya mosakay anang mga motor o kanang mga kuan diha, e-bike. Maglakaw lang siya gikas balay ngadto sa eskwelahan. Tapos una, lakaw mga ganig 4 ngadto 6 ka kilometro. Ka-graduate man. Honor pa. Eh. Oh, kay samtang maglakaw ko, magsige man kog tuon, magsige man kog memorize sa among leksyon. Na igo-igong abot sa balay, gamay na lagpunanan. Nya, dito sa balay, ang ako sang suga, kandila. Ang sudan, luyag asin kasagaran. Nya, og marang-arangan og budget, katong sitsaron nga ligngin. Katong bitang ana sa ka plastic, oh, tunlob og suka, kanon. Kaon sa daan ang ginaling bato nga mais nga hait ra ba kayo, mabahaw na samad sa atong liog, labi na katong numero 12, manghod lag jutay sa hilawan, pasti lang sakita ladokon, pero sige lang yun ana antos. Anya di ka nakatigom, pila maroy plitis e-bike be or sa motor? Jis? Oh, 20. Anya magsige kag lakaw, 6 ka adlaw lakaw ka, pila man na times 20? Pila? 20 times 6? Oo, no, kay mag duha man di, kaduha man. O di 40. Nya times 6. 240. Sa imo palang paglakaw-lakaw, makapalit na kag slot, at least duha ka slots. Lakaw-lakaw lang. Ya, kinahanglan pa din na nga moingon ka, wa ko'y kwarta. Labaw na gimong kasigig inom og Red Horse. Di na ka mo inom og Red Horse. Tigomo nimo ang budget, ipalit nimo og slot. Pagkadaghana nimo og mapalit. Labaw na gimo mga sugarol og manok. Panglabay mo ginan yung tag 100, tag 500, tag 1,000 ngadto sa surwidahan usahay. Kusog ay mo nito mo syagit-syagit, ujis, ujis, di gin mo slagit, uslat, uslat, uslat. Ana, unta to? Ah, tanawa, unsa na rin nahitabo sa atong slot, di ba, jutay ra kayong halin. Ang atong grace, God's reward and complete elation, 174,695 na ang atong halin. Napay, oh, dako pa kay ni, 525,305 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Ug kamong tanang naminaw, mopalit lang mo usa ka slot kada semana ani, sunod buwan gamay na lang nim hibilin ani. Nya kaning atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela para dinhi sa atong parokya, 98,402 ka slots na. Part 1 pa niya. Nya napay 1,598 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Ug kitang tanan, bisag kita lang taga Compostela, mamalit tarong usa ka slot karong adlaw. Aka ni ugma hurot na ni. Di ba? 1,598 na lang. 100 pesos per slot. Ay lingya imong tupad ina. Hotdon ko na unya. Ina. Ina hotdon anak og palit. Pila na lang ko ng 1,598. Di ba? Ah, wag yun malipay. Nya ang atong DPR 57 gyapon kabalay ang atong makaya. Nya na ay 34,800 na ang atong slots. Tag 75,000 na di ay ang atong budget karon. Mo na ginay atong the best na budget para sa kada balay. Nana na CR, no? Ato niya nang ipakita ugma og pila na sad kabalay ang atong nahimo. So pakpakan nato ang namalit og slots. Congratulations. Mao ni siya ang nakanindot kung iagi nato sa Diyosnong pamaagi. Kana bang ang atong ginagmay og dinagko nga mga bahandi atong ihatag sa community? Kay ang community, labi na ang simbahan, mao man ni ang imahin og presensya ni Kristo. Usa man ta kalawas ni Kristo. Mao bitaw nga ang ato mga government officials, naa na sila'y mandato nga ang tanan nga mga taxes, ginagmay mga taxes og dinagko nga mga taxes sa katawhan, dad-on gina ngadto sa panudlanan sa gobyerno, unya ibalik sa katawhan, dili dad-on sa panudlanan sa gobyerno og kawaton dayon. Kanindot unta kung mahimong Diyosnon ang ato mga leaders, mahimong nasod centered ang atong mga political leaders nga mga elected ug appointed. Na karon baliko na sa dinako ang pag-agda ninyo pagpamalandong. Hapit naman yung 2028, mag-eleksyon man tag national election. Atong pamalandungan kinsa man ani ro mga baniog ang mga grupo, Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group, kinsa kaha nila ang dunay gugma nga ang kwarta sa nasod gamiton gyud para sa nasod. Dili tingali in perfect way, pero at least mabati nato ba nga duna sila gibuhat para sa nasod, dili para sa ilang bulsa. Kinsa man nila ang wa gyud magpadato sa ilang kaugalingon, ilang gipadato og naningkamot pagpadato para sa atong katawhan, atong nasod. Ato ng pamalandungan. Di na lang ta ng loyal-loyal, kanang loyalist, loyalist. Ayaw na. Ang ato, kinsa nila. Tingali na ipipilas Pinklawan, na ipipilas Duterte, na ipipilas mga Marcos Group. Atong panid-an sila gikan sa national position hangtod sa barangay level kung moabot man dihang eleksyon. Ug usas akong timailhan sa mga tao nga nasod centered, dili na magsigig pakita sa ilang naong diha sa mga proyekto. Ikaduha, dili na manghatag og kwarta panahos eleksyon. Ana. Kana lang usang duha. Ay lang nang magsigig simba kay daghan kay nila manimba ginagmaayo. Ay na lang nang magsigig suroy-suroy ana mga daan panglamano ana mga bulingog kamot kay mao gyud nay ilang style. Kanang dili magsigig publish ilang naong panahos ilang proyekto o kanang dili manghatag og kwarta panahon sa eleksyon, kana dakong possibility nasod centered na, dili bulsa centered.